everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Adto ka mo puyo sa amo. Sa inyo? Para way problema. Ano man? Uyan ka? Adto ta sa amo mo puyo. RJ, Ayaw ka bala ka. Respetuhan ko ang iyong pagkapapay. RJ, Ano man? mananghid sa ko sa akong ginikanan kung musugot pa sila. Oh, agad lang ko nimo. Total, tuluman ka kwarto ang among gipuy-an. Og ang kang Manoy Herbert, wa naman siya. RJ, Pero kung dili ka, tabangan ti kag pangita og bay. kana hinuon, tingali. Palihog lang ko. Nga naman. Ayaw lang dito sa inyo. Maikog ko. Lain sad kayo na ako naon. Labi pa lang, niipon ako nimo. Unsa? Kung mao na ang problema ni Maris, uy, imposible sad nga musugot ang ginikanan. Uy nga, ani siyang puyo din sa ato ba, RJ? Bitaw no? Bisag, ikaw naman ang ginikanan, oy. Di gid mahitabo nga muuyon ka. Nga ang imong anak, mutipon sa bahay sa lalaki. Bitaw no? Maniguro magini mga ginikanan. Dili pagod mo minyo niya, mag ipon-ipon na mo. Gipasaligan ako siya. Ngampingan ako ang iyang pagkababae bay. Istoryahe. Di ka mutuon ako. Ay, pagkabuang ayaw lang tanang istorya habay, RJ. Kay imposible gyud na. O, nganong imposible man? Kasi may mutuo anak taon, oy. Ang pinga nimo. Ang hirap. Oh, ikaw tingali. Dili na mahimo nimo. Pero nako, ako, makahimo ko anak. Kagwanta ka? Makatuga ka? Nga ikaw, maghuna-huna nga sa pikas kwarto. Tuwa ang imong uyab. Ug way laing kauban. Dili ka nimo kamangon? Uy, dili na mahitabo eh. Dili mahitabo nga imong kamangon. Kay maglakaw man ka pa dungi ha. Pero di, Pero, mga sawa maka ka. Kung unsay mahitabo. ha? Sige, alin na pa po ya. Kay, maglungag ko daan sa ibabaw sa atop. Aron, adto ko dito mamuso ninyo. Unsa? Pero, ang kun na gid ha. Kung simba ko, muburo si Maris. Ayaw gid ipanghatag sa lain. Unsa? Unsay panghatag? Na, dihay ka usagod. Gilili na ako akong amigo. Si Bay Eric. Gilili na ako kay nag-date man sila og sa iyang uyab dito sa usa ka cottage. Awa, may bawo si Bay Eric ha. Dito ko sa ibabaw sa cottage. Unya? Hanggaw lang to si Bay Eric. Kay, samtang nagmaniho na siya, ang babae nagpakiloy. Ha? Unsa magipakiloy? Mingon ang babae, Eric. Oh, nabay, Eric. Kung ubulos ko na itong gibuhat, saan naman lang. Unya. Nakapati giday ka? Ay, kabate kayo. Klaro kayo. Dito ko kus ibabaw. Dito sa atop. Amay, kaya paghapa na ako dito. Unya. May usap ang babae o pangutan niya. Eric, kung lumabdas ko, saan naman lang. Unsay tubag laki? Ay, may tubakses. Eric, akong amigo ba? Tubakses. Ayaw ka bala ka. Kung mamabdos ka, bahala na ang nasa taas. Unsa? Lagutan ako. Hanggaw kayo. Sila nagismiring, hoy. Iapil-apil ko. Gitikar Ikala ako, pero ko di ginoon. gitikar ako. Kadaghan ako kabasaan na. Ahak ba oy. Sige. Ako na lang tabangan pangita si Maris. Kung asa siya mo puyo. Ay,
Husto. Hmm. Murag na bakante diya sa ilang Mernaduroy. Mirna Duroy? Oh, Mernaduroy Padillo. Doon ako. Oh, si RJ. Hello? Maris, may nakita kong bahay nga imong kapuy-an. Asa dapit? Di adiri, dili layo sa amo. Salamat, RJ. Mutanaw ko. Kuhaon ti ka, aron nakita nimo. Okay. Inig-off na ko sa trabaho. Kuha ako. Unsa man gyud? Mauli ka? Oo, Ara. Bueno, gipasabot na ko si sir. Misugot siya. Salamat. Salamat, Ara. Kapan, kung mauli ka na, di ka na mabalik. Di na tingali, Ara. Mao ba? Nga naman ka. Ang sakay. Ha? Mura mong kapilog mo ng luha mo. Wa, Herbert, wa. Ayaw paglimot. Wa lagi, uy. Okay ra. Pagsultis tino. Franka, nibati ko kawili nimo. Ara. Ambot og ano. Gitunan ko naman unta nga mahimong bato ni kasing-kasing ko. Nga di ko mawili og laki. Pero, niabot pa gyud din ako. Ara. Pag-ayo-ayo ha. Og maginaot ko. Iampon ako. Nga di ka magluib ni Sir Carpio. Nga pabilin niya tako pang imong baba sa ibubungan na hibawan. Magkasalik ka. Pag-amping, Herbert. Salamat, Ara. Nianak kita sa airport. Salamat, Ara. Oh, si Sir Carpio. Hello, sir? Hello. Si Tisoy, Ara? Oh, kadiyot, sir. Herbert, si Sir Carpio. Hello, sir. Hello, Tisoy. Diyan ako sa airport, sir. Mag-amping ka sa imong pagpauli. O kuno sa'y problema, tiksi lang ko. Or tawagan ko nimo. Oo, sir. Bueno, pag-ayo-ayo. Og di man hinumdumi kanunay ang akong kaayo og ang akong kabangis, Herbert, alias Tisoy Mandirigma. Yes, sir. Bayad Tisoy. Tanaw na to, Tisoy, kung dili ka ba singir sa bidyokihan. Tingalig, mukanta ka og my way. Bye, Ara. Bye, Herbert. Bigay. Nga naman ka. Bunga lang ni sa'yo pag kong pagbati. Ara. Sige na, bye na. Ako lang unang mulakaw. Mag-amping ka, Ara. Inaot nga, makontak pati ka sa sunod niya kayon. Nga nung dili. Bye, Herbert. Ara. Nakasabot ako, Ara. Pero dili mahimong nga magpabilin ko. Nga nung nibatik pa ko ini. Nga nung naikugma pa ko ni Herbert. Mibiya na siya. Palayo na siya.
Bye, Herbert. Bye. Di na tingali ito magkita. Og sayon mo lang ikalimtan ang nahitabo ka nato. Niyan ako sa Cebu. Kumusta ka ang akong mangod? Yara ko plate, bay. Oh. Roddy! Roddy, asa si RJ? Kuan, kining... Kuya, ayaw lang kahikurat ha. Total, laki man bitaw ang ato. Ha? Kaya nga no? Naadiha si Bay RJ. Unahan din sa ato. Nagtipo na silang maris nga iyang uyab. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.